So guys, welcome to another video. Let me explain. So guys, medyo banda kayo din. Pero og tope kay ganahan ko ang motubo. Siyang pantay ba, pantay. And by the way, nata karon sa balay nila Marvin Soriano. Kay mga ligo ta sa bilar na ta, sa bilar karon. So, muna tayo yan, Balaya guys. Mark! Say hi to the vlog! Hi guys! Woo! Uy Mar! Magbong ka na Mar ha? Magbong ka Mar! Paghinay ba? Magbong ka Mar! Paghinay buwang! Paginay, buwang, kwa! Lisuwa! Ano nga gawid ba? Lisuwa! Lisuwa ng kwan! Isa ka buwa ko na. Imar! Anong palwa? Ay buhay Imar! Ay buhay kayo! Kalmahan naman kayo! Ibuhian mo yung Mar! Kalma na Mar! Uy! Yawa! Ano ba? Ay, muyab din Marv. Ay, muyab Marv. Ha? Muna sa'yo ka na uli Marv. Kay? Kay? Kay mga ligo. Maligo! Pinasids pa? Slow mo. Tidak, ikanaan lagi. Wah, yung kaman. Wah, klaro, ito yung slice. Magansi, madaanin. So, guys, welcome to Logarita. Think I can fly. Think I can fly. Karon guys, ikaw mo sa ranch dito sa Logarita. Catching fire as the wind blows. Dako. Dugay na ako. So guys, kaning water source ano yung kuhan guys sa pool. Ika na siya sa taas sa Bilar sa Magsaysay Park. May bukid diri na part na. Then kaning nga tubig gikan niya to sa taas. Busog lagi kubuang hago lagi busog-busog. Great corner. Agad. Oh! So karon guys, maglamaw na sada sa balay nila Marvin. Met, okay na ka damit? Saman pa. Yapon. Buwang. Sa pagbuwak ka ni buwang. Anay, magamot. Buwang ka. Anak na. Kilid lagi. Sa kasimana laagod. Sa kasimana si Mukibon. Bugat rin mga yan yung March man. So, dara ang finished product guys. Lamaw. Durin nga sudlanan gigamit. Sa. Duha. Ay ban, Friday mo niya dapat maayo ka. Duha kaya.
By reference. Mao. By rin. By rin. Tama diya. Awkward na. Uy, naiyawi sa motor. Huwag kasi tagiyan yung motora. Tigilin na mo sa guard. Oh, good Samaritan. Masa na motor? Isa rem? 7501. So whoever kasi yung owner ng motor, Nagbuang rin. you're welcome. Hey, awig motor na bilhin guard. Isa rem. Partinganan. 7501, no? Isa rem itong. Sa kan 7. 7501, no? No. Murag nga na. Sige. Sige guard. Okay na man. Ha? Okay na ka? Balik ka kamay. Balik ka man plate. From 100 to 93 na po. Sige ko inom man nga ayo. Sino na to sa kumfil? Kumfil niya, adto. Mga adto. Katambay ka to? Di ba tambay ko itong alas size? Kung pa ka masakit ba, i-apel ta ka na muligo. Nakita ko si Almar, si Met. Di mo. So guys, nata sa Chenyo karon. Then it's been reported. Hey, come. Welcome to the vlog, come vlog. So guys, nata sa Chenyo karon guys, kaya it's been reported na 50 cases of dengue diri sa Tagbilaran. So, kasi natanaw diri nga vlog. Keep safe mo and kuan. Dapat iwas-iwas mo sa mga palibot kaya daghan og mga mosquitoes kay mo yun ay usa sa grabe nga disease karon nga known diri sa Bohol. So guys, tut kasi ra di na. Animal ka friends. Gilalangan ni boss sa di na. Okay. Sir din. Tungha mo kasapan tagi diri buan. Sa di na. Tugay kayo sila karaan yung bito. Wala. No. Di ba ko mo yun? So guys, that is it for this week's vlog. And shout out. Wala pa shout out. Third floor. Ground floor. Thank you for not taking pictures. Anyway, This is Luki, sikat ang channel. And guys, that is it for this week's vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe below. Peace guys! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw